Welcome na naman siya sa muhang YouTube channel. Itaw ka na nga muna pa sa gikuha kay magdaghan pa sa kasaymin. Hi, sir ka. Hi. Aning didi nili. Luyan ang didi nili. Okay na po si Ili ay. Lablab Ili ha. Lablab na to na ha. Lablab na to ha. Lablab ha. Si Kinit ha. Si Kinit ang lablab. Ikaw na lang Mama Ili. Luya. Siya na lang ang mama. Sus. Kaluoy. Di lagi na mo susuana. Sa didi, didi man sa di Hili. Nga langga naman ni mo no. Hili langga na mo no. Itong padugon. Hilom na ko no. Hilom na kay pahilom na kanili oh, hilom na. Hilom na. Ngita mo gud sa mama. Wala man say Mama Ili. Wala say mama luoy no. Si luoy wala siya mama. No? Wala Mama Ili. Sagot. Uy. Kaya na. Nasa naggawa ka dari di ah. Oh. Huwag ka ni Amin. Wala kay abi kog dili ko maula man ko mo amin kay basin dili mao ba tagaron ko. Ito Amin ito eh. Nakita sa nako? Oo. Dili mo gugukuan maula mo gugunya balo dili mao ba pariharag na mo. Amin to, larga na no. Oh, Amin. Ito ko maula mo gugumamin niya. iPad ni. Ya ko rin niya dili mao. Sabak lang ni Mama dek na iPad. Yes, Christine, si Sansan nakabas sa i-sink na bag mo. Yan yung bag pang extra. Hindi pa ko ka-timing na nag-live siya. Di ba ko sweldo rope anang tuan. Di ko sweldo po ng cellphone. Followers din is mga brato. Salamat kayo. Si Ma'am Pasita Masong. Siya tao tulog dihan ni Maraming Bulana. Ni Kuan. Ni Tere. Si Kuan. Kanang katong Lexi. Kuan. Si Art. Basta si katong gabante sa anak. Si Mga asawa ko sa Lexuan. si Alexi dili. Kim and Oh, basta okay. Kim and Kim. Wala na kami mayroong tanaw ko. Subaybay ko ninyong tanan. Basta si Tere, si Aisa. Bignaw guys. Wala, tiguang na ko po eh. 65 na ko. Mama din is sa amiga. Si shout out ni Paula Masong. Ang mo din. Okay na ko nagtulungot nga.
ka nang makikita ko nimo kay dugay na akong Kay nagsubaybay dugay na puno ni sa gidumtan. Bitaw araw ang tagaan nagpadaan ako ni Tito. Aga jeep ka nya sa kasako nimo bitbit nga kamuti. Kuan si bandikin wala ko pag pagbili na pagba. Nga luya pud nimo wala ba kay mga anak nag nauna mo kay anak ko dito sa Singanat, ha? Sir, Nadto nagtrabaho? wala na. Asa naman ron? Kuan ang bukas. Ah, Nanong mo kuan mo. ikaw na lang may nagbuhi na ng imuhang mahalin nimo, ikaw na lang may nag Oh, kami tanan. tanan daghan day mo. Ako si Batang Ursula katong des Esther. Ah, Iya mang gibiyahan niya paman. Bahis ko ko. luya po. Kung na mag usa kasako nimong dala niya, ikaw rin magpasan. Di man usa ko kuan lang 20 kilos ra. Di Bilin man ako kay balikan pa ako. kay sa una pa mo kita nimo diri magsuroy good. Mora di mong ginabuhi magsuri-suri ra jud kag Linda. Ay ba dahil ko ka ko nga mo akong buhat. Pero ang inyong bahay na dito ila kapitan maribit ka sa kanyang dapit. Sa Kanya man ka. Tagisan. Lagi la maribit inyong kapitan. Sityo. Aw dili mo dulog balay ni maribit katong inyong kapitan sa kanyang. Di ko ha. Ah. Sityo mo na ko sa property niya. Kortaan para mong kuntay, so di na ka na ko pasuruyon. Labaw mo po kong lisod pod. Sagdi lang kay Pareho ra tara. lagi. Sige kay init na ra ba? Nabuhit ka. Lagi. Dali po ko na trabaho po ko dari lati daday pod. Napos ka rin. Tuwa mas gawas. Kita. Suki na ko ba. Aw na sisipin. Atong tawag ko sisipin basi mo palit og kamuti. Tawagon nga. Guwang naning kamot yung tao nog pamaligja. Parang kaluoy. Luoy pagkadyo siya guys nga parang bugata lagi gidjahang gida. Ano naman ning palit ni gidjahang kamuti. Hi guys, among sudan is isa man paborito Cristel nga nag-request og luto og corned beef. Nag-chat din sana ko ni Agi, mama lami kay ing taon og corned beef. Ano man nak? Dito guys na di ko ikuan, buongon. Corned beef, bulad ug corned beef, bulad, noodles. Pero karon ra pud din nag noodles, pagsukad. Oh, no. Kay di mamitig noodles guys kay daot sa akong body. Palagsara. Lami mong pares noodles sa bulad. Lami ni sa kay kita ni sa dabang. What na? Lagi kam. Sa to ni nak banana nak. Magdala ka ng banana sa boarding house. Ano ka, malata ka dito. Hindi na pwede ilabang. Kay, Amo dito malata. Basta ang mga prutos ilabang man malata. hala ka nang nanindagikan sa dumagiti, nagabot diri. Lata di nga man. Basta nga, santa lang yan dito kay puno bang kwarto. At kira na igong torkas. Di ba siya? Direkta yung panoon. Na di si anak gamay. Hala. Hindi si anak diri dulo oh, kaya parang namin dito ko. Ay no, mahiyip. Nag-post lang ako, dami na nanghanap ng ano, seed ng bitin. Palangan bitin. Inaisig gamay, di tayo sila kung warang ka-cute. Gamay nga, buongon ba? Ipit si babaw. Sangyalan daily. Tawag? Sangyalan. Oh, sorry kayo sa dayo.
Hindi na kaya. May cancer. Hmm? May tumor. Ang kanil po doon sa tapad niya. Mabili tapad ko. Kasi bukol-bukol ba? Naman tayo sa mga anak. Mga anak-anak. So, nag-una nito nagkaon guys, papay, di naligo pa. Kaon tabi. So yummy. Yan guys, nakuha lang ka yung magbati. Magbati guys, ang tatambok kayo. Kaya mamaya guys, mag-utan ko niya ang Bisaya. Makangutanan dahil si Ma'am Bisminda. So, hang bati dito sa likod dahil sa nang nahurot, balik sa mga nangadyo. Nga guys, kaya naluwi ko tiguang ba. Ay naman sa gipalitan og 2 ka kilo nga kuan. Kamuti. Nagbak na siya dito na ang luyan na. Tiguang na kayo sa matanan. Parang lulo siya sa imong classmate dahil. Kaso lang kuno pa lang minsan nga kung talaga ang anak kay mamaya pakita ko sa video nila sa ila ka. Sa kanyang. Ngayon ta guys. Si Crystal guys, ipasagdan sa naman nagtuog. Come Na anong hubag yung mata oh. Come Iyakin ang pangkul yan sa cellphone ko. A few moments later. Ang ihatid. Mapagita na ka. Okay na. Ping. Nay. Lami kay mga tigrambutan deron siya no. Nakikita naman ang rambutan. Parang nagkuha siya oh. Kaya nadugang anin 3,000. Pansa. Love man din ako si viewers, bayan ako ni viewers din sa mga burato vlogger, no? Say hi, Tita Florami. Hi, Tita Florami. I'm Yesi. Ako kasi Yesi. Lajura bitaw, lajura ka. Bye, lamat. Lamat. Bye.